Moabot na sa 10 ka mga suspitsado ang gikatakdang pasakanong kaso sa Cebu City Police Office subay sa kamatayon ni Ronel Baguio nga marine engineering student. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay tigpamaba sa Cebu City Police Office nga gikan sa 5 gahapong adlaw, miabot na sa 10 ka mga suspitsado ang pasakaan nila og kaso human gilambigit sa hazing. Migawas ang dugang 5 ka mga pangan, human mipatimaw sa CCPO ang laing usa pa ka saksi nga nagtumbok sa dugang mga suspitsado. Midugang ang opisyal nga nailhan na nila ang unom sa 10 ka mga suspitsado. Si Makatangay kinsa usa-usab ka abogado mihulagway sa kaso nga posibleng isang at nila sunod semana nga lig-on tungod kay gawas sa duha ka mga saksi magamit usab isip ebidensya ang pag-angkon sa 4 ka mga sakop sa fraternity nga una nang gilambigit sa kamatayon ni Baguio. If this current witness that we are talking to as we speak right now will reveal other names, and definitely mo form part na siya sa gipangita na gikumpleto na to na round 10.